Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Yay, salamat. Magkakaon di gihapon miglami ron si nanay. Pasalamat ya kung papa ni mo ha. Oo, uy. Sige, tana mo. Tana. Ay, lakaw na mo. Kay kabira ang magdungan si mama ni mo, day Jenny. Asa man ta mga on? Sure ka? Librihan mi nimo? Oo, lagi. Kalimot sa kong ingon ni mo gahapon. Kay bawa na kang papa. Unsay na ana mo, apil ba yagid mo? Bilibag ginako ng papa nimo eh. Pinangga kay mi ni nanay niya, no? Bilibag yun. Oh. Imi? Napakadya? Oh, wala lagi ka masunod na mo. Ali na. Kamu na lang. Wa pa sa kuy labot ana. Kamu naman ni nanay nimo ang giimbitar. Imi? Apil man ka, Ems. Ingon ka kanina kay si Dave raw si nanay. Kung napugos lang ka, ayaw na. Okay naman ko. Mulahos na lang ko pauli. Lain kayo nga wa ko maapil sa kwenta unya mo uban ko. Imi, sige na. Ali na. Kung wa ka maapil sa kwenta, ay kabala ka. Ikaw nalay kaon sa ako. Oh, sa padya. Pero nahibaw ko nga di na mahitabo. Si Jenny pa. Makahinanaw ka na siya yung best friend. Tana, uy. Gutom na ba ya? Sure ha? Sure lagi, Emmy. Tana. Wow. Makakaon na kita din, hinay. Maog yun na. Sige na mga anak ta. Gusto pa ba itong gihuwat? Gutom na kaayo ko as in. Usa na kong orasa. Sige na mo. Salamat iniha, Jenny. Kang papa na gikan, uy. Dili na ako. Pansit, oh. Lami ilang pansit din, hi. Daghan og subak. Di ara, oh. Eh, hello. Gibutangan pagi kunin mo. Salamat ha. Dami tuod. Ilawi ka ni pangga, oh. Dami na. Pero mas ganahan ko hindi lang ni Chado. Oh. Ayun. Ganahan tuod ka. Kaya nagkampat ka ng kilid sa mong baba, oh, sa sus. Kadit ha. Ako pahiran. Hoy. Nang sa mga uy, imo magunang gitilapan ang sauce nga naa sa imong kamot. Mas milaming ngagikan sa kilid sa mong baba. Ang gara sad kada. Jen. Huwag mo lagi kang kaon diha. Kaon na. Yung mong paborito, oh. Fried chicken. Huwag lagi ka magkuha. Di raw. Salamat. Ako sad ga. Oh. Niya, oh. O, imo pag ginay akong bahin. Nye. Salamat ga. Nahibaw gyud ka nga ganahan kay ko ani. May kay way bahong ahos ni lang fried chicken no? Lahi gyud sa restaurant no? Mao gyud. Magluto tagdaghan ini. Kung ato natas probinsya. Pagkapatuyang itag buhi og mga manok dito. Og sinabaw sab. Bisan inasal pa. Yay! Ganahan ka nga sige lang manok ang imong sudan. Kay mao na akong lutoon sige kada adlaw. Tugkan sa tagpako ana. Mogi ka namin sa sunod-sunod adlaw. Ha? Mga tunamit Manila. Sunod-sunod adlaw. Oo, mabito na yung mga istoryahan sa mama ni Jenny. Ganahan, ako na kay siya nga si Jenny mula ng Manila. Ganahan ka mo mapalayo din, eh? Gusto na kong musunod ni Papa dito. Mao di.
Uy, Papas girl kay ka eh. Dave, kabukat sa mong bukton nga ni agbay na ako. Nagkaon ko, uy. Hindi ako makaagbay nimo kung magpalayo na ka. Ang saad mo ha? Ni mo, sad. Di magkalimtan ay. Kita sab. Dili ba nga mamiyat na masanta sa atong dapit? Ingon ka nga human sa graduation na to, di ba? Oh. Pero mag-agad pa ta ni nanay. Gusto ko nga sa sunod adlaw sab. Mas ganahan kong una makabiya sa maong dapit. Mas nindot ang mamiya kaysa mahibilin, dili ba, Jenny? Nay, Babe. Anak. nagkila ka? Nag-goal kang mamiya na ta ug mga adlaw ah? Taon-taon na sab nga nagpuyo ko ining dapita. Di ang gibiyaan kong imong amahan. Dinhing dapita ko mo ko. Makuon sa kong mubiya din eh. Pero, wa man tayo mahimo kay kinahanglan man. Sorry na ya. Ha? Nga naman. Kay gidali-dali ka na mo ni Amy sa pagbiya din eh. Ay, way kaso nak. Gusto mo sad si Amy. O sa pamaydugaya na to dinhi, alisod naman kay ato kahimtang. Uwat na tag ayuda. Mas maayong mamauli na ta probinsya. Ay tingalig mas muhamugaway pang atong pagpuyo dito. Inapon ta nay. Ako nalay tiwas og higot ni mga karton ay. Atong dadonon. Katug na dito kay sayo para ba tamugikan ugma. Ay, human naman sad ni ba? Irarabay dad uno na to nga, nangasunog, big-apel ang atong mga butang. Si Amy, Nakatuog na nay. Excited kay siya nga mugikan ugma. mainoon. Abi ko maganit maglisod tas pagkumbinsir niya nga muuban na to sa probinsya. Ay, sige na. Man naman eh, mga tuog na tadi. Wa na ba'y nalimtan, Deb? Di na ba tamay mong mubalik din eh. Wa nanay. Doon dapit ang magitong amuan ni Lula, oh. Hawa na kaayo. Makita gikan dinhi sa tunay mo tangan. Paspas mo. Mas maimo sayo ta, aron dili inits biyahe. Ug sayo pa sa tamo abot sa atong adtuan. Makaguol nga makalipay. Nay, niya naman tadap na sa kalsada. Ako sa naibutang kining duha ka karton ka diyot nay ha. Huwatan ko ninyo. Ngano asa man ka? Mubalik ka dito, Sten? Dili na eh. Balikon lang ako si Jenny. Mananghid ko balik. Natuog pa manggudron. Ayun na lang gud. Kay bawo naman bitaw to siya. Mas gusto na ko nga makapananghid ko niya sa paghika nato. Kay mahimog maulan na yung katapusan ng palagkita. Diya sa manay. Dali ara lagi ko. Mubalik ko dayon. Nahala, sige. Paabot kami diri, ha? Sigpalig og pananghit. Uwa na gid sila dinhi sa ilang tent. Wala na ko sila maabdi. Nagkagikan na sila. Di na kami magkita ni Dave. Yan naman di ka nini. Oh, Dave. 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 Abi kong gibiya na po. Abi kong di na tabang kita. Mibalik ko aron nga makita ka sa katapusang higayon. Dave. Mag-ampik ka. Ikaw, Hassan. Kung adto na ka sa Manila. Dili ka magdinanghag dito ha. Dili ka magpatakag panguyab. So ito hauna sa dili pa ni mo sugton. Kinahanglan buutan, bahala gwapo. Bebe, mihila ka na sab. Diripi, pahiran ta ng luha ni mo. Ito sige ni mo, kahilak ko ni mo eh. Di na ta magkita.
makita rin hapon tapuhon. Madugayan man pero nagasiguro ko magkakita rin hapon ta sa mga Ako, nahinuon ka. Gusto ko ugma. Makita ta pagbalik. Unsa? Di ba nga mugi ka naman ugma para Manila? Gusto kong naa ka sa mong pagkikan. May mo pag di lang sa kabubiya ron. May mo pag una ko ni mong pabiyaon aron mas minus ang kasakit nga kong pation. May mo ba, Dave? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!